Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, nining santos nga misa, uban sa atong tatagsa ka mga katuyuan, atong ilakip sa atong mga pag-ampo ang atong mga kaigsunan, kanila nga nagpaampo kanato, o kanila nga nanginhanglan kayo sa atong mga pag-ampo, labi na sila nga naapektahan sa naging linog o ubang mga trahedya, sunog o uban pa. Kaunta ang Diyos padayon nga mga lihok diha kanila bisan sa ilang mga kalisod nga nihaguman. Ug arumay mo kitang andam nga musalmo tin santos nga misa ato karon hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong Kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo, Kaluy, kaluy kami. Kristo, kaluy, kaluy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasayloa ang among mga kalapasan o gampingi kami diha sa imong kalinaw o dada kami nga nasa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo. Gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Ang Ginoo miingon kang Jonas, nga anak ni Amitay. Lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninive, ug badlong nga ang katawhan didto, kay nasayran ko nga hilabihan sila kadautan. Apan inay mo adto si Jonas sa Ninive, miadto hinuon siya sa Espanya. Miadto siya sa Joppe ug didto may barko nga paingon sa Espanya. Mibayad siya sa iyang plite ug misakay siya aron mahilayo siya sa Ginoo. Apan nagpadala ang Ginoo ug subasko ug kusog kini kaayo nga namiligro ang barko. Nalisang ang tanang tripulante ug ang tagsa-tagsa kanila nagpakitabang sa iyang Dios. Ug aron dili kaayo mamiligro ang barko, ilang kipanglabog sa dagat ang mga karga. Apan si Jonas nahinanok dito sa usa ka suok sa ilalom sa barko. Nakita siya sa kapitan sa barko ug giingnan, "Nganong natulog ka man? Bangon ug pagpakitabang sa imong Dios. Basin pag maluoy siya kanato, ug luwason kita niya." Unya nagkasabot ang mga tripulante nga magripa sila aron pagsusi kinsay hinungdan sa katalagman nga ilang nahiaguman.
ug ang ngalan ni Jonas maoy natungnan. Busa gipangutanan nila siya, ikaw ba'y hinungdan niini? Unsa may gibuhat mo dinhi ug taga-diin ka man? Si Jonas mitubag, Hebreo ako, ug ang akong Ginoo mao ang Dios nga anaa sa langit, nga maoy nagbuhat sa dagat ug sa yuta. Ug gisuginlan nila sila ni Jonas nga milikay siya sa Ginoo. Busa nalisang ang mga tripulante ug miingon kanila, pagkakuyaw niining imong gibuhat, sanglit misamot man pag-usog ang subas ko. Giingnan si Jonas sa mga tripulante, unsaon ka man namo aron mo linaw ang dagat? Si Jonas mitubag, itambog ako sa dagat aron mahunong ang subas ko, kay ako'y nakaingon niini. Nanlimbasog paggaod ang mga tripulante aron ang barko makaabot sa baybayon. Apan kawang lamang ang ilang paningkamot, kay misamot man kakusog ang hangin. Busa, nagpakitabang sila sa Ginoo. Sila miingon, O Ginoo, ayaw intaon itugot, nga mamatay kami tungod sa pagpatay namo ni ining tawhana. Ayaw intaon kami siluti, kay imo man kining pagbuot. Unya gialsa nila si Jonas o gitambog sa dagat. Ug diha-diha mihunong ang subas ko. Nahadlok pag-ayo sa Ginoo ang mga tripulante, busa naghalad sila ug naghimog mga panaad kaniya. Unya gisugo sa Ginoo ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Jonas. Ug didto si Jonas sa tiyan sa isda, sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Unya didto sa tiyan sa isda, nagampo si Jonas sa Ginoo nga iyang Dios. Unya gimanduan sa Ginoo ang isda nga isuka si Jonas didto sa baybayon. O gituman kini sa isda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong sa Ginoo. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Gikan sa tiyan sa isda, nangadji si Jonas nining pag-ampo, ngadto sa Ginoo nga iyang Dios. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Gikan sa kong kasakitan, nagsampit ako sa Ginoo. O gitubag ako niya. Gikan sa kinatiliwadan sa kailadman, nagasinggit ako o panahabang. Ug imong gidungog ang akong tinguha,
kay imo akong gitambog ngadto sa kailadman, ngadto sa taliwala sa dagat. Ug ang tubig milukop kanako, ang tanan mong mga balud ug katubigan. Milabay babaw kanako, luwasan mo ang akong kinabuhi, gikan sa dahong Ginoo. Unya mingon akong nawala ko sa imong pananaw, apan bisan panianan nagtinguha ako sa pagtanaw pag-usaw sa imong balang templo. Luwasan mo ang akong kinabuhi, gikan sa dahong Ginoo. Sa dihang ang akong kalang gipunawan sulod kanako, nainumdum ako sa Ginoo. Ang akong pag-ampo midangat kanimo, diyan sa imong balang templo. Luwasan mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Malindog palihog. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw o Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsa may kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong huna-huna. Higugmaa ang imong isikatao, ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag. Buhata ka na o makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya. O mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isikatao? Si Jesus mitubag, may usa ka tao nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho. O gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana, ug sa pagkakita niya sa tao,
milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita, ug miduol siya umitan-aw sa tao, ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana, nihaagi sa gitulisan, ug sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya o gibubuan niya lana og bino ang iyang mga samad o gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao siyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka abutanan o didto iyang galimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan o mitugon. Galma siya o ginigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. O si Jesus mitapos pagingon, karon, kinsa man ining tulo sa imong una-una ang nagpakita nga isikataw sa gatulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus mingon, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Adunay panultiun nga nagkanayon. We become neighbors when we are ready to cross the road for one another. Mahimo kitang managsilingan kung andam kita, mutabok sa dalan alang sa matag usa. Sa laktod nga pagkasulti, mamahimo lamang kitang isikatao kung andam kita mutunol sa ato ang makamot ngadto sa mga nanginahanglan. Kung andam kita muabli sa atong kasing-kasing alang sa uban. Dili lamang nga maluoy kita sa ila nga sitwasyon, kundili ang atong gibuhat unsay angay buhaton. Kay matod pa ni Jesus sa atong Ebanghelyo, miingon siya ngadto sa tao, busa lakaw ug buhata ang sama siyang gibuhat. Buhata ang sama siyang gibuhat. Nanon sa may gibuhat sa usa ka Samarianhon, iyahang gitabangan ang maong tao nga gitulis, gibanhigan. Iyang giatiman ang maong tao nga nasamaran, biktima sa pagpanulis. Buhata ang sama siyang gibuhat. Makaigsunan ko da ni Kristo, kung atong baliklan taon ang ato ang unang pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Hunas, ang Ginoo adunay misyon kang Propeta Hunas. Ug unsang misyon ni Propeta Hunas, ang Ginoo miingon, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineve, ug badlunga ang katawhan didto, kay nasayran ko nga hilabihan sila kadautan. Lakaw ngadto sa syudad sa Nineve, ug badlunga ang katawhan didto, kay nasayran ko nga hilabihan ang ilang kadautan. Gisugo, gihatagag misyon si Propeta Hunas pag-adto sa Nineve. Ipasabot sa Dios, imo usab silang mga igsuon, adtua sila, sangyawi sila, bahitungod sa paghari sa Dios. Apanon sa may gibuhat ni Propeta Hunas, nahadlok siya, ug bunga siyang kahadlok, imbis musakay siya paingon ngadto sa Nineve, misakay siya laing barko, muikyas si Propeta Hunas. Apan ang plano sa tao, dili mo'y plano sa Dios. Mga bisan sa pag-unsag likay-likay ni Propeta Hunas,
didto gihapon siya gibugwak sa baybayon sa Nineveh. Propeta Jonas, imo silang mga igsuon o imo usab silang sangyawan. Makaigsunan ko na ni Kristo mao kini ang mensahe ni Jesus sa atong ebanghelyo sa diha nga ang usa ka magtutudlo sa balaod ng utana kinsa man di ay ang akong isikataw. O gipasabot ni Jesus ang mao magtutudlo sa balaod pinaagig usa ka sambingay. Og nadungog nato pag-ayo unsay nahitabo og ang katapusang mga pulong si Jesus miingon ngadto sa magtutudlo sa balaod busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Dili lamang nga kita maluoy sa mga taong nanginahanglan nato ug dili kita mutunol sa atong mga kamot. Dili lamang paigo nga manalangin unta kanimo ang Dios sa imuhang panaw kun wala kitay igong pag-atiman alang kanila. Sikin sa man di ay ang akong isikataw. Makaigsunan ko na ni Kristo, bago pa lang gisukod ang ato ang pagka-igsuon, pagka-isikataw alang sa uban, ang nahitabo nga linog. Og sayod kita sa mga balita, sa social media, o uban pa, nga niadtong Sabado o kagahapon, halos madugtong ang mga sakinan gikan sa syudad hangtod sa Bugo o sa ubang lungsod alang sa paghatod sa ilang mga tabang. Hindi nagpakita nga sa ilang pagkakita ang sitwasyon, andam sila mo paambit bisan unsay anaa kanila. Sikin sa man di ay ang akong isikataw, si Jesus mingon, lakaw og buhata ang sama sa iyang gibuhat. Konkreto nga pagtabang, konkreto nga buhat sa kaluoy, mao ang pag-adto o pagtunol bisan unsay atong matunol. O mao na, makaigsunan ko na ni Kristo nga dinhi sa ato mismo nga parokya, naghimo kita og donation drive. Bisan unsay nyo mapaambit, tubig, bugas, o bisan unsay mga panginahanglan nga ilang gipadayag aron atong matunol ngadto kanila. Kay sila usab atong mga igsuon, sila atong isikataw. Muna mga kaigsunan ko na ni Kristo, sa atong mga pagbasa karon, gipahinumduman kita sa Dios. Ang ato ang silingan, ang atong isikataw, dili lamang katong mga tao, anaa sa atong palibot. Dili lamang sila nga ato ang sakop sa pamilya, atong mga igagaw, kundili ang matag-usa. Kanato, atong isikataw. Ug mao kini ang mensahe ni Jesus, higugmaa ang Dios labaw sa tanan, ug higugmaa ang imong isikataw sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Mahimo lamang konkreto ang atong paghigugma sa Dios kung ato kining ipakita ngadto sa atong isig kaingon. Mahimo lamang undanon ang atong paghigugma sa Dios kung nagmaablihon kita sa atong kasing-kasing o naantigo kita sa pagtunol sa atong mga kamot aron pagtabang kanila, ilabi na kanilang nanginahanglan. Makaigsunan ko na ni Kristo sa ato nga pagpadayon ning santos nga misa o padayon itong pamalandong sa ato ang kaugalingon, atong hinuklugan kanunay ang gisulti ni Jesus diha sa atong ebanghelyo, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang gibuhat sa Samarianhon mao ang pagtabang, pag-atiman sa tawo gibanhigan, sa taong nanginahanglan, sa tao nga samaran. Matag-usa ka nato, adunay mga taong nanginahanglan. Matagkamot nato, adunay mga taong nagpaabot nga motunol kita
sa atong makamot aron sila makabangon uban kanato. Dinasig sa gugma ug grasya sa Dios ato kining mahimo. Kadili man nato ni mahimo nga atong kusog ug atong kaalam lamang nga kinahanglan kita sa gugma ug grasya sa Dios. Ug ang Dios wala mohunong sa pagbubo sa grasya ngari kanato. Kanunay siyang nagpatubod sa grasya ug unta ang mga grasya nga atong nadawat. Grasya usab nga ato ipaambit ngadto sa uban. Aron magdungan kita sa paglakaw ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Manindog palihog. Magampo kita ngadto sa amahan nga naa sa langit sa ingon ang atong gugma mapadayag diha sa konkretong buhat ug moingon kita, Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga ang mga pangulo ug mga ginsakpan sa simbahan mopakita sa ilang paghigugma sa Dios, pinaagi sa ilang aktibo ug konkretong paghigugma sa ilang isigkatawo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga sila nga nagatiman sa mga kabus, dili gayud unta mawadag kadasig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga uban ang kaayo ug pagtahod, tagdon nato ang matagtaw nga atong mahimamat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga ang mga naginusara ug adunay mga balatian sa atong katilingban, matagad inay agi-agian lang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Nga si Kristo magdana kanila nga namatay ngadto sa iyang walay katapusang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa among paghigugma. Amahan sa among pagampo alang sa uban, nangayo kami nga imong tabangan aron higugmaon o alagaran namo ang among isikataw. Sa ingon hangpon namo ang imong pinalanggang anak nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron nagakog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot ug alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok ng santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Jesucristo nga ihalad siyang handumanan ang among masinugtanon nga pag-alagad. Magpadangat unta kanamo sa kahimpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among gibayaw unto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, silang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diya sa kaawit sa pagdaig sa ila nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos, Ginoong Diyos sa kaglahuman, puno ang langit o yuta sa imo imahan.
sala sa kahitasan. Santos gay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nini magasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo amo Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipika sumihatag niini ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulaalang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan, himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose, yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amaramon nga naka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka na ang imong hingharian, magtumal ang imong pagbuot, hindi sa yuta ay sa langit, ang kalangunan mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami
sa among mga sala. May na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Inunuan wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingarian ang gahong ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta karon timaan sa atong panagdigsunay. Peace be with you. Peace. Kudero sa Diyos Kaloy kami, hatagi kami sa kahalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit lang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apalipamulong mo lamang o mamaayo ako. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, ang Eucharistia nga mong ipanagambitan, magpuno ta kanamo sa imong kinabuhi, ang gugma ni Kristo nga mong gisaulog dinhi, mag-aga kunta sa mong kinabuhi, ung magdala kanamo nga na kanimo, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Prayer in the wake of the earthquake. Loving and merciful Father, we come before you in this moment of trial, lifting up to you all our brothers and sisters affected by the recent earthquake. We pray for their safety and protection, comfort the fearful, strengthen the weary, and surround the injured and displaced with your tender care. We offer special intentions for the churches in northern Cebu that have been destroyed. These sacred spaces have long been places of prayer, hope, and refuge. May they rise again as signs of your enduring presence among us. Inspire the generosity of hearts and hands to help rebuild what was lost. May this tragedy awaken in us a deeper sense of solidarity, compassion, and faith in your providence. Amen. Our Lady of Guadalupe, patroness of Cebu, keep us steadfast in hope and united in love. Santo Niño de Cebu, have mercy on us.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ginahalad ng Santos nga Misa, dalan yung gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.